balik ta diri sa tuang nga impeachment mga sukindig paminaw ha. O di mintras nga paabot no ni Attorney Rufil mga kasama ang mo sud no kauban nato karong buntaga ato sang hatagag pagtagad hakay kanang naang ato ang hatagan nig pagtagad kay kagahapon ha ang trial mga sukindig paminaw pero nindot pa kay paminawon unta niya abot gyud og kwanto mga 3 ka oras kapin kasamang Maris no no 3 ka oras og kapin. Ha? Mga 3 ka oras og kapin mga sukindig paminaw ang nilanat ang maong impeachment trial kagahapon. Unya ang pag ang nahimutang gahapon, maura mga sukindig paminaw ang pagpresentar or ang opening statements lang. Ha? So moto gahapon ang kanina sa order of events nila, moto nga nagkuan dito kanang naang nag-ilis og or nag-elect og bag-o nga presiding officer dayong moto nga dunay opening statements dunay opening statements ang una nga paminaw mao makasama ang prosecution panel ato mga prosecutors panel no onya si nga maoy gigipanguluhan ni Congresswoman Jervil Luistro. Siya maoy head mga sukindig paminaw or siya mo'y lead prosecutor sa panel of prosecutors. No, so unya moto nga pagkahuman dayon napaminaw ng mga sukindig paminaw lantaw ni Attorney Season nga kana abogadang Vice President Sara Duterte nga mura og hilaw man kay katarungan diri sa mga sa side sa mga congressman hilaw magkatarungan gingnan niya unsa pa man napa yung witness niya kay andam mo tubag sige. Pero nang hinambog pa yun si Congresswoman Luistro, nang hinambog kuno siya nga gahapon kunong adlaw sila kuno'y nakadaog sila kuno'y nakabintaha kasamang nisto. Ilaha kunong nabalhibuan ang abogado ni Vice President Sara Duterte. Nang hinambog ba ya si Luistro? Atong paminahon kay before sa opening statement ni Congresswoman Luistro mga sukindig paminaw, aduna siya gi-raise nga motion. Atong paminawon gud kasama nga Gerald asa man to gahapon may pagkumanan only one. naman dayon to sa Lawyers sige kanana Ira Zimmerman Duterte to answer to the articles of impeachment. On May 20, 2026, the Sergeant at Arms served the summons on the Vice President and made a return of service under oath before the Secretary of the Senate. Let the return be entered at large into the records pursuant to Rule 8 of the Rules of Procedure. The House of Representatives is now recognized to deliver her opening statement for the prosecution. You may proceed, ma'am, and you have 15 minutes. Your Honor, before I proceed, the prosecution moves ato sa respectfully ipakuan ni moves paila sa nato tong for the sa mga reading of abogado the 4 bitaw. articles of Kadiutan sa impeachment kasama nga Geraldo kanini and the asayahan na entry ning of the kuan asayahan na ning padong na ni sang opening statement adto sa tadi ay sa katong pagpaila-ila katong pagpaila-ila sa mga kanang naang panel of prosecutors og ingon man usab kasama ang kaning si counsel no sa prosecutors niya o niya ingon man usab karing di ang mga abogado ni Vice President Sara Duterte kaning usa mga sukindig paminaw ni graduar di ini diri sa University of San Carlos Cebu City no kaning usang batan-on unya cum laude di ini cum laude ning usa day kasamang distor niya kani magidikanan ani taga Negros Oriental uraga maka kuan-kuan putaan ni gamay day murag kakiskison sa tagkuko da. Ari sa tasa kanang pagpresentar nila kay kanang before makasama nagsugod sa ilang tagsa-tagsa ka mga opening statements. Gipaila-ila dito ang mga kinsay mga abogado, kinsay mga abogado or kanang naang kinsay mga members sa panel of prosecutors o council of prosecutors onya diri pod sa defense team. Ito na hatagag pagtagad doon makasama kay kanang naang kanang diri dapita kasama Gerald kanang na ikuan og gamay kanang ibalik gamay kana di dapita no nga
kanang naang kana ibalik to gamay ang naguna ato si kana sa may naguna kana si Congresswoman Jervil Luistro may naguna na yung nisunod to murag si Chil Jokno kana to kunong kuan Representative Luistro. 11 on the part of the House insofar as the panel of prosecutors is concerned, and We understand, Your Honor, that only 13 private prosecutors entered their appearance today. Nevertheless, Your Honor, as manifested by the Honorable Jokno, a written entry of appearance has been filed already with the Honorable. kato ganina kani sunod ani dai forward gamay kuno dong. Kato. the counsel for prosecutors one by one for the record. Kani. Good afternoon, if you're honest, please. We have already submitted the names of the public and private prosecutors who have formally entered their appearance. Ako po si Representative Jose Manuel I. Diokno, magalang pong humaharap sa Senate Impeachment Court. Ready po. Noted. Si mo ni si sa kuan ni panel of Good prosecutors. afternoon, Your Honors. I am Representative Laila De Lima from the Mamamayang Liberal or ML party list, respectfully appearing as public prosecutor. We're ready. Good afternoon, Your Honor. I am Congressman Joel Chua, respectfully appearing for the public prosecutor representing the 3rd District of Manila. Okay, so mo ni sila makasama onya standby lang sa kadali ha. Alikta makasama diri sa tong Pagkulog Kabildo karong buntaga. Ato hatagag pagtagad doon makasama ha tong balikan kasamang Nestor mintras nagpaabotan ni Attorney Rufil sa iyahang pagsud makasama diri sa iyahang programa diri sa tong programa mo na nga atong paaboton lang no kay mo hapit na sa musod makasama ato lang paabot-paboto gamay no kay ato ang ay panalisar niya tarong ning impeachment trial we. Ato'y panalisar og tarong mga sukindig paminaw kay kanang naang si Senador kanang Win Gatchalian kasumang Nestor ha o niya ipahubad taning Attorney Rufil ning unsa ning pasabot ni Chil Jokno nga adtis tifikandom ha so pina dikos tikom ha murag ko man sa manimuro maglati ning Tin ba ni kasama Marisa no muna nga kanang na ang sakto ra pod nga si Win Gatchalian nagpapuli siya kay unsa man ning tikom-tikom ko man ning Okay, atong balikan ha. So diyan na makasama nakapaila-ila na ang kauban sa mga prosecutors. Panel of prosecutors nakapaila-ila na dire no. Si Jervil Luistro, Chil Jokno, Laila De Lima, mga abogado man ni sila. Beka itong tiwason ng uban ka sa mga kananaan Gerald para atua nga kanang naang manguan ta ba mamalhibo ta unsa man ni kinsa may nakabalhibo anay asa may nabalhiboan nga basta ka namo sulong kag tari ka sa mang Nestor may mangyud ka mo kwan sa balhibo kinsay maayog sinyal ha kana to padayon ka sa mga Gerald be kanay Laila De Lima isog ro ba kag tinan-awan okay Respectfully appearing as public prosecutor. We're ready. Ready sila. Next. Good afternoon, Your Honor. I am Congressman Joel Chua, respectfully appearing for the public prosecutor representing the 3rd District of Manila. Mga quadcom boys din. I am Arlene Kakabagaw from Dinagat Islands, representing the public prosecutor right here. Dinagat Island. Good afternoon, Your Honors. I'm Representative Lawrence Rivera Defensor from the 3rd District of Iloilo, respectfully appearing as public prosecutor. Iloilo, gikas Iloilo. Good afternoon, Your Honors. Representative Jonathan Keith Flores of the 2nd District of Bukidnon as public prosecutor, Your Honor. Bukidnon eh. Good afternoon, Your Honors. Representative Isabel Maria Jorge Zamora from the Lone District of San Juan City as public prosecutor. Good afternoon, Representative Terry Don of Bicol Saro Party List. We are ready, Your Honor. Maraming salamat po. Tama ni.
Good afternoon, Your Honors. Representative Ramon Rodrigo L. Gutierrez of One Ready Party List, respectfully entering appearance for the public prosecution. Mo ni Good sila. afternoon, Your Honors. Representative Lordans, one of the first district of Cagayan de Oro City, respectfully appearing for the prosecution. Mga kauban ni Luis Tro. For the information of our prosecutors, the term used in our rules for the public prosecutors, as you so mentioned, should be panel of prosecutors of the House of Representatives. And insofar as I've been hearing the term private prosecutors, the private lawyers will be referred to as counsel for the prosecutors. Sa mo na termino sa House Rules kasamang Nestor. Kinahanglan nga matawag sila panel prosecutors o counsel for prosecutors. Okay? Aka ni mo ni ang sa mga counsel for prosecutors. Ta isog sa niyo. Ha? Naong sad ka sa bang Nestor nga. Good afternoon, Your Honors. I'm Attorney Lorna Pataho Kapunan, counsel for the prosecutors, under the control and supervision of the panel of prosecutors from the House. Muroro ba kag naong abogadaha pod, ha? O sa klase pa bag sa maestra pa murag angayan sang mamatog kandado. Si Attorney Amando Virgil D. Ligutan ng Sapayan Lim Alvarez and Ligutan Law Offices or sa Legal Law from Cebu City. We are under the direct control and supervision of our honorable prosecutors from the House of Representatives. Ready, Your Honor. From Cebu City. So nasa sa side sa prosecutors. Good afternoon, Your Honors. I am May Sancho Divina Gracia of the Co and Divina Gracia Law Offices, and I am respectfully entering my appearance as counsel for the prosecutors. Aka ni og sa maestra pa ni murag angayan ni sig panugo og kabo og tubig sa estudyante. Good afternoon. I'm Attorney Lino Chris Patao Kapunan, respectfully appearing as counsel for the prosecutors, acting under the direct control and supervision of the panel of prosecutors of the House of Representatives. Kuan sad ni. Kanang isugon sa naong, no? Good afternoon, Your Honors. Attorney Sonia Castillo, private prosecutor, under direct control and supervision of the public prosecutors. We are ready, Your Honor. Kanay okay na murag mapailobon tong abogado ha. Murag plus 10 points ka ato sa muhakot kag bato ka sa mang Nestor. Good afternoon, Your Honors. Attorney Dina Melissa Lorenzo Singyan for counsel for the prosecutors. We are ready, Your Honor. Aka ni murag ano ni kanang nang lisod ni murag paskwaton tanig masayop daan. Push up tani kasamang Nestor basta sayop ta tong abogadaha kay kuan man. Aka ni. Good afternoon, Your Honors. I'm Attorney Marford T. Fua, appearing as counsel for the panel of prosecutors. Good afternoon. We are ready, Your Honor. Lisod sa ni murag manukol sa ning agtang kasamang Nestor. Counsel for the prosecutors. We're ready to proceed today, Your Honor. May ubay ning mga naa sa kaning gitawag og counsel for prosecutors makasama sa. Good afternoon, Your Honors. I'm Attorney Reynaldo Robles of the law firm of Chan Robles and Associates, appearing as counsel for the prosecutors under the control and supervision of the public prosecutors. Ready, Your Honor. So mao ni ang mga abogado, mga kasama, mga counsel sa prosecution. Your Honors. Bettina Nepomuceno Zamora, respectfully appearing as counsel for prosecutors. We are ready. Stang sa isa ra bang kilay sa delikado sa din. It is the court Attorney Theodore Te, appearing as counsel and under the control and supervision of the House panel of prosecutors. Di masi mura magtatay saro ha. Tandok Noy saro. Good afternoon, Your Honors. Attorney Benjamin Sigua Tolosa Jr., respectfully appearing as counsel for the prosecutors, acting under the direct control and supervision. The prosecution is ready, Your Honors.
No, Sa Oh. no other entry of appearances. Napailain. How many in all? Pila mo kabuok? Representative Luistro? 11 on the part of the House insofar as the panel of prosecutors is concerned, and We understand, Your Honor, that only 13 private prosecutors entered their appearance today. Nevertheless, Your Honor, as manifested by the Honorable Jokno, a written entry of appearance has been filed already with the Honorable Impeachment Court. So 15 kabuk nevertheless, ilang as they gisumiter. appear or will be 13 anito nga. participating in the trial, kindly inform them to enter their formal appearance during the trial. Your Honor, the entire 15 private prosecutors have entered their written, have filed Senate impeachment. Okay, so mo to makasama ang kwan kanang na ang side makasama sa kang pagkanin sa prosecutors, sa prosecution, mo ni sila makasama unya mga private, dunay mga private nga mga abogado. Kay og sila lang kani mga abogado man ni. Ani mga congressman, mga abogado, Laila de Lima, Chel Jokno, si Chua, Joel Chua, Luistro, mga abogado ni sila tanan kay mao na gi-required usab makasama kon isip mga prosecutors nga maoy mo prosecute sa impeachable official didto sa impeachment court, kinahanglang mga abogado mo puro. Apan pwede sila maka-hire og mga private lawyers. Bisan og dili mga congressman pwede nila i-hire isip counsel. Kay kani mga congressman nato, labi na dugay nakaserbisyo pagka congressman, natural masabot na to nga nihunong naman gyud na sila sa pag-practice. Nihunong na sila makasama sa pagpanlaban og kaso ba. So muna nga kanang na ang makita bitan nimo mga abogado nga kanang mga abogado mailhan na nila dayo na og unsay practicing lawyer og kanang na ang mga naa sa company lawyer. Nga kanang na noon na may uban sa nas company pero mayo sa nga mo debate makasama taon. So ato ang paminawon ang kang Vice President Sara Duterte sad nga mga abogado. Ni asad mangilngig sa ni mga abogado ni Vice President Sara Duterte mga batanon pero di pud basta-basta. Balik ta makasama diri sa tong pagkulo kabildo o niya. Sige lang no kasamang Nestor sinyasi lang kog na sa Attorney Rufil kay ato ang ato asa ning pahininyalan sad no ni Attorney Rufil ni mga abogado ni mga ni Vice President Sara Duterte. So sige ko na kanang na ang andam na si Attorney Rufil. Sige karon taud-taud makasama kay kanang na ang di ay giandam makasama sad nga kanang na ang pintok nga pag-analisar no ni Attorney Rufil no karong buntaga ini makasama ligre magidunta ni Ron og Attorney Rufil naa pa dire galing kay sa mga naatol man niya. Straight to the point. Importante man sa kay makasama nga ang atoa nga mga donasyon ng inyuhang gihatag, inyuhang kinasingkasing nga gihatag nga donation sa nalinugan dito sa Jinsan. Dako gud to murag 1.3 million no nga donasyon. So sa Attorney Rufil di man na sa gusto gyud og dili siya kanang na ang maningamot ba. Kay maningamot yun na sa didto og hatod sa moto nga atoa sila dito ato makauban ato mga team nag-distribute usab makasama pagay mapakita na to mga picture di ay. So mo na nga karon taw sa Attorney Rufil na nasa pikas linya para nga siya mo'y makakuan diri mga kasama sad Okay, so itong nga atong balikan kay ato na nga na presentar. Now ato nang napaminaw ang or naila-ila ang mga abogado. Diri makasama sa prosecution team ang panel of prosecutors nga mao ang mga congressman isip prosecutors o niya ang private nga mga abogado nga ilang gikuha tawgon siya og kanang na ang counsel for prosecutors. Counselan sila kasamang Nestor. Unya karon ari na puntas mga abogado ni Vice President Sara Duterte. Aritas abogado ni Vice President Sara Duterte kasi kasamang kaning ni kanay ato tagag pagtagad makasama ang kani mo ni sa dire okay. Aminaw ni kono kato dito dapita kasama sila katong paglili atong abogadang Sara nga tuskig og buhok Atong paminawon sad ang katong kuandong katong tuang abogado ni kuan Daymaris to abogadong Sara nga kuan katong abogado katong tuang kuandong katong tuang tuskig og buhok ba katong nakaitom nung ba nga hamis bitaw kay buhok nagbadakdak ang langaw kani Sheila Season, respectfully appearing.
Mato makasama ang lead counsel no sa defense team. Good Ah, afternoon, Your Sheila Honors. Sison. I am Sheila Sison. Ah. Respectfully. Akan na daw kaya stop sa dong ha. Stop sa stop sa ha kata pakita naong Bikonobe. Amo ni abogada nga lead counsel maun ni ang leader ino na to kasamang Nestor nga maun ni ang head mao ni ang lead counsel sa mga abogado ni Vice President Sara Duterte. Tiaw mo na nilantawan pa kasamang Nestor murag. Ora nindo nilantawan. Murag puti suga gyud. Nga ikaw kasamang Nestor og laki ka nga duna kay gugma nga imong idiga ngadto kaniya. Murag ka og murag gyud kag murag makapamaakas imong dila makasamas pagpanglantaw pa lang ining abogadaha. Tanawa ho. O niya straight kay book abot kon man kanang na ang rebanded gyud ni kasamang Marisa no mo na riban ano or iyaha gyud ning kanang dala gyud nas pagkatao di pod nagoy dalas pagkatao or rebanded gyud. Rebanded unya itum kayo yang buhok kasamang Nestor. O niya medyo gwapa. Ano sa kasamang Nestor? Gwapa no? Teka kasamang Nestor. O niya grabe maka tanaw sad. Isog kayong lantaw makasama nga murag di gyud mo ang usay lagtohon. Pinang-usay lang, dinugmuay lang, mudugmo sa gini. Og mingon ka kasamang Nestor nga binugnuay tab di gini pala kansipon. Sukol nig binugnuay. Bastag mao ni imong maestra kasamang Nestor. Og panahon pa sa una nga mag-aso-aso ning mga tsok. Katubang pwede pa nga makalamparo mga maestra ba? Pwede pa paludhon ka sa unag asin sa mga maestra, paludhon ka sa tubangan. Kanang paskwaton ka dito kasamang Nestor o pabarugon ka dito ko sa kauras. Mauning matangas mga maestra ingonan. Hait kay tinanawan. Hait kay tinanawan kasamang Nestor. Muna tingali nga nadugay nilang trukis o katarungan ni Luistro Castro. Luistro Castro? Ni Luistro. Moton Luistro dagweng moton nga lugwa yang laway. Sunod kag tinanawan, hait kayo. Okay, mano siya ang lead counsel. Okay, sunod na nakaitom ra batanan. Simbolik ning iyang gibuhat karon be kana sige kono. Okay, sunod nga mga abogadong Sara be, sige. Okay. For Vice President Sara Zimmerman Duterte. With the permission of the court, my co-counsel will enter their respective appearances. Suswa gi pulo pahiyom kasamang Nestor. Gregorio Y. Narvasa II. Narvasa, Gregorio Narvasa. Christine R. Ferrer for the Vice President. Good afternoon, Your Honors. Michael Wesley Poa for the Vice President. Michael Pua ang Good afternoon, Your Honors. Carlo Joaquin T. Narvasa for the Vice President. Mano mga abogado ni Vice President Sara Duterte. Good afternoon, Your Honors. I am Mark C. Binluan Kani for mga the Vice President. mga tisoy ra pa po ni mga abogaduha. Good afternoon, Your Honors. Justin Nicole P. Gular for the Vice President. Good afternoon, Your Honors. Lyndon Miguel C. Bacuel for the Vice President. Niya sa murag contractor DPWH diya. Ralph Borja Podota for the Vice President. Mga may gitsurang Good gipili ni afternoon, Kwan. Your Honors. Roberto Narvasa Batungbakal for the Vice President. Good afternoon, Your Honors. David Runel M. Gully VII for the Vice President. Good afternoon, Your Honors. Carol Grace G. Oroseo for the Vice President. Mga batanon, ha? Good afternoon, Your Honors. Clarlene Radok for the Vice President. Good afternoon, Your Honors. Francesca Marie V. Flores for the Vice President. Good afternoon, Your Honors. Miguel Carlos Albar Fernandez for the Vice President. Chair notes the entry of appearance of the counsels for Mga batanon ng respondent mga Vice President Sara Zimmerman Duterte and Chair likewise notes.
Ibalik to gamay ka sa mga Gerald be. Ay ito mga naong ato mga abogada ba. Kato kasi ibalik ko no pa palihog be. Kato mga abogada ni Vice President Sara Duterte kay may sa mamili ni si Vice President Sara kasamang Nestor ha mga gwapa, mga gwapa o mga gwapo sad ha. Di man pareho ari sa prosecutors nga Hesus ko. Mga gwapa, mga batanon. Mga batanon kaning usa o murag duharan ning ni ang murag edad-edaran. Na kaning usa kanis Narvasa mga sukin tigpaminaw. Medyo edara naman eh. Katong usa ganiha nga medyo dakuon katong tambok murag noon murag natos mga 40 kasamang luwi murag lag contractors DPWH. So iya mga abogado, mga batanon. Kasagaran sa mga abogado ni Vice President Sara Duterte, mga batanon, maig mga hitsura, itsuraan, pero kaning usa nila mga kwani, pero ang ilahang lead counsel, katunto ang nakaitom ganiha, nga medyo, marapasig idara na to, pero tungod lang pod kasamang Nestor ba, kay maayong mudala sa kanang pa-beauty ba, pagwapa ba, nga, so mo nga yung mga abogado, sa ilahang kuan ni siya. Kadto si Attorney Carlo Joaquin Narvasa, katong usa kato si Roberto Batong Bakal, Justin Nicole Gular, Ledon Miguel Bakil, o na si David Ronel Gulia, og si Maria Celina Golda Porton murag wa ka apil. Na murag dunay wala naka-apil ani makasama sa mga abogado ni Vice President Sara Duterte. So mo ni gipaila-ila ang matag habi gipaila-ila kay mo mong abogado mo puti naghana. Pila gug kabuk mga abogado diri sa prosecutors nga side 15 ka mga abogado ang isip mga counsel for prosecutors 15. Unya ang prosecutors 11 11 ka buok. So adunay 30 o kanang 11 raman. No, 11 o kanang naang 15, 26. 26 ka mga tanan. No? Diri sa side sa prosecutors. Ang diri makasama sa kang Vice President Sara Duterte, murag 16 sad sila kabuok, no? 16 sad sila kabuok, mga abogado. Puti nindutan ng lantugi ay aninindot yung tanaw ni. At saman, si Atty. Rufil kasamang Nestor. Ato lang ikuanon sa kay murag makuha sa Atty. Rufil. O kana naa nga mo unsay tawag kana naa mo kuha sa Atty. Rufil. So kanina mga batanon noon kay balo sa tingali ang basig ilasan ning strategy ba kasamang luwi nga mga batanon nga mga babae nga mga gwapa atong himong abogado bulahan kanin sa prosecutors o mga nananaw ganahan nananaw ba. Kay gimon tanawon yung makasama sa ilahang mga ilang dating sa ilang purma. Ang ilingig kay purma ang sa prosecutors oy. Kay mga idara na gud. Mga idara na ang sa Vice President Sara Duterte mga batanon. Pero karon mo na makaingon ta nga dili sa tamo judge. Tungod sa kanang naa nga ilahang physical nga kanang naa nga pamayhon. Nga abogado, mga batanon, pero Narvasa nanguros gyud siya oy. Ampit kita Ginoo ani no eh. Sama okay na si attorney kasama ang Marisa. Sige. Okay sama Nestor na kuha na.